musubra na sa 50% ang natapos sa pagtrabaho sa Barangay Health Center sa Barangay Diguan o gani tiwasuno na kini o posible nga sa bulan sa Disyembre magamit na kining maong Barangay Health Station. Tungod nini dako ang pasalamat ni Diguan Barangay Kapitan Camilo Ropinta ngadto ni Congressman Ando Minal sa paghahin og pundo para sa maong proyekto. Dugang gipasalamatan ni Kapitan Ropinta ang ilang multipurpose building din natapos na ang P1 og P2 og posible sa P3 matapos na kining maong multipurpose building nga diha ipahimutang ang room sa Alternative Learning System, Barangay Office ug uban pa. Apil sa gipasalamatan ni Ropinta ang dalan nga gikan sa Barangay Diguan padulong sa Barangay Gala nga usa sa mga major project ni Kapitan Ropinta. Hinoon sa pagkakaroon ang maong dalan wala pa makaabot sa Barangay Gala nga sa karon anaa sa Sitio Malinaw sa Barangay Labinay. Kay nunduman nga kining maong dalan ang iya kini nga gipangayo kay iyang nakita ang kalisod sa katawhan nga moagi dihang dapita og sa pagkakaroon nahatagan na kini og katumanan. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.